Unang mga panahon sa konsolasyon, ang kinabuhi sa katawhan, gipanday sa kakapoy o paningkamot, sa ilawom sa dilaab sa adlaw, dinhi na tao ang sarok. Ang Pulpugan Cultural Troupe naghubad sa istorya sa katawhan, gikan sa kasakit o paningkamot padulong sa kalampusan. Sukad sa tuig 2018 o gisubli usab sa tuig 2023, ang Pulpugan National High School nagpadayon sa pag-ukit sa nga niini sa kasaysayan sa Sarok Festival. Kini ang istorya sa Sarok, sa kabuhing kasaysayan nga nagpadayon sa pagpuyo sa kasing-kasing sa matag konsolasyonan.